Good morning. Nami karon sa gawas. Kami sa balkonahe Dagura ko na na humo makita ang mga bulak. Pero ulan gyapon. Ulan nga po, paligsik lang Ulan na po. gyapon. Kumusta diha sa inyong lugar? Ulan ba sa inyo? Diri ulan Ikan sa gyud. gabayan tug sa kabuntag. Yes, abi na tog init na gahapon, no. Once again, good morning everyone and happy Sunday. Happy nga Domingo. Yes. Domingong adlaw alas kanato ug kalimutan. Another word of God karon nga adlaw, adlaw sa pagsimba. Diri sa Romans chapter 12 verse 1. Roma 12:1. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Wow, no? Usa ka hagit kini sa ato nga mga Kristohanon nga ang atong halad, ang atong buhi nga halad, no? So, ang buhi nga halad wala lang siya nagisgot sa mga kasagaran akong may balaan nga gina-refer nila as buhi nga halad is manok. Kanang buhi ba buhi. Ang tinuod nga buhi nga halad mo ang atong kinabuhi, no? Yes. Sa sa Old Testament sa una ginagamit ang mga malimpyo mahanindot na karnero alas sa paghalad sa Dios. Nga buhi nga halad. Nga buhi nga halad. Kung alam mo sila yung mga application sa buhi nga Dios. Kapag dili sa bulong sa Dios atong nisbutan ka nini na ikuha ang atong kabuntagon ingon diri sa Dios nga ang ato ang espiritu kaya lang ihalad na po sa Dios nga limpyo Ang atong kinabuhi. atong kinabuhi amen atong kinabuhi Mo ang kinahanglan buhing limpyo. halad. Ang atong kinabuhi mo ang buhing halad sa Dios. Yes. So meaning himayaw na to ang Dios pinagi sa atong kinabuhi nga limpyo ganun kita cleanse in body and spirit. Yes. So, ato na siyang barugan, no? Ang atong pagkinabuhi. Atong itugyan atong lawas ingon nga halad nga buhi. But pasabot nga halad, kung may taog halad, kanang i-offer na to is precious, it's precious atubangan sa Dios, no? Kung saan ato paghalad, pinagi sa pag kinabuhi sa to ang pagpaningkamot sa tong kinabuhi nga masubay kita kanunay diya sa iyahang kabubuton. Then dayon katong gisulti ang pagsimba. Ang pagsimba ang ato ang isip buhi nga halad siya. Mag-take jud ta og time na magsimba jud ta, no? Kay lahi man jud tong makasimba ta no nga okay na ko nga wala ko simba-simba no. Kailangan na magsimba ta, maminaw ta sa pulong sa Dios dito sa ato ang nagkalain-lain nga simbahan nga gipasakupan tungod kay usa kini ka pamaagi nga ma-refresh ang ato ang mga spiritual life diya sa atubangan sa Dios. Sige, ang pagsimba po daghang klase mga motives no kay tungod kay tradition ang practice sa ang partner ang bana nga kuyog lang sa asawa dili na mga hinungdan ng mga reasons nga mosimba. Yes, mosimba ang matag partner, ang matag tao mosimba gyud. Kapag yan sa itong pagsimba, ang dedication, so nagitawag mufter di ka sa kasing o kinahigugmata sa balaan nga Diyos, musimba ta. Dili lang amo, na akong practice ka na ito pa. Naandan lang, no? So, dili mo nga naandan lang. Kung dili nga simbag yun nga tunod anay. Mawalay laing tumong kung dili ang paglipay sa atong buhi nga Diyos. Musimba po, dili po ka lang magtabi sa simbahan. Dahil po na siya, andan po na siya. Kaya po nga na, oy. Usahay lagi bitaw. Dili gida actually ako ang katong gi-share sa amo ang pastor ba nga itong nag-adto sila sa Korea ba? Yeah, sa Korea. Yes. Sige, ang mga ano daw dito, ang mga Christians daw dito sa Korea. Kanang maulaw na lang daw ta sa ato ang gibuhat kay kita pag mag-adto tag simbahan, unahon na jud ato maglamano ta, mag chika-chika hangtod naabot na sa mga chismis, nagmarites na sa simbahan. Daghan na, no? Daghan. Hangtod nagmarites na sa simbahan. Bitaw, dito daw sa Korea, pag abot nila sa simbahan, dili nila unahon ang pero lahi man gud atong culture na tayo, hospitable man gud ta. Dito sa ilaha, kanang pag abot daw sa simbahan, luhod dayon na sila.
lugod unya mag-ampo sa Ginoo. Ampo nga kanang ampo gid nga tinud-anay niya. Pag human nila og ampo, usa pa sila mo balik sa lingkuranan og maglamano og mag-istorya sa mga kuan sa mga tao. But pasabot nga kanang giuna gid nila ang Ginoo. Sumuna dapat ang na kuan di ako ato pag-share gani ni pastor. Mura kog na challenge pod nga bitaw no. Usahay kita sa atong pagsimba kanang murag naandan na lang nato, murag Practice na. kanang masimba ta kay Domingo karon naanad ta ana ba. So dapat di ang atong motive is really to worship the Lord sa tuwang Worship. pagsimba. Yes. Mo na Sa pag-worship sa Ginoo. o heist na siya. Dili lang kay asa ka karon ay magsimba ko kay Domingo. Magsimba ko kay maayo ang Dios. Magsimba ko kay To the goodness dapat of God. lang gyud alagaron ang Dios. Ana. Ay magsimba ko kay nako bangkong sinina. Uy, dagan po. Dagan po na. Uy, musimba ko kay musimba si Marie si Pari. At sa mga batan-on sa Ay, musimba ko kay kuyog di sa kong uyab. Ay, di Sa na mga siya partner, pwede. musimba ko kay Kay- salamat sa Panginoon Diyos. Thank you. Ay, tunaon. Yes. Musimba tungod og alang sa Dios. Dili kay tungod sa isig katawo. Kay musimba ko kay dugay nakuha nakita nila mo simba dili. Dapat simba ta para sa Dios. Wala gud sa isulti sa uban. Kay wala man tay laing gi-glorify kundi ang atong labaw makagagahon. Mo na siya ang ginaano din sa Romans chapter 12 verse 1. Importante na i-offer jud nato atong kinabuhi isip buhi nga halad nga magsimba ta. Ang atong espirituhanong pagsimba ang pinaka-importante tungod kay mao ni siya ang importante pod nga mo grow ang ato ang spiritual life, di ba? Wag din siya. So, dili na ito hugawan atong lawas, atong kinabuhi, kay masikid atong espiritu, kay kumali, atong ihalag atong lawas, ang atong kinabuhi, puno sa bugkos ng gugma sa Dios. So, walay man sa sasala. So atong hinumduman na siya ha, ang ato ang pagsimba, buhi nga halad ang atong kinabuhi, ug walay laing tumong kundi ang paglipay, pag-glorify, pag-worship sa ato ang buhi nga Dios. Yes, back to basic, dili lang mahimo ang tanan kung ang partner dili magsimba. Ato ta sa simbahan, Dapat jud magsimba ang natong mag-asawa, silungan. kauban ang anak. Yes, simba gyud unya. Itumong jud ang mga huna-huna diya lamang sa buhi nga Dios, no? So, kana lang siguro. Sige, Ngay mag-ready na 5 po minutes lang. para sa simba. 8 minutes na. Ay, dila, sige. Thank you sa tanan, sa Thank you hanginan. so much. Dala sa mga naminaw, nagtalaw sa hanginan. This is Yes. Ray. And Grace Antonio. God bless everyone and Bye-bye. happy Sunday. Yes.